Mga hinigugma, una nga segment na ning season 2, maoy katawan ni Kristo. The body of Christ. Usa kini sa pagtanaw sa simbahan, kay kining misteryo nga gitawag nato simbahan atong mapamalandungan sa nagkalaing pamaagi. Pero, borrowing the vocabulary of St. Paul, mingon siya, kita ang lawas ni Kristo. Mga hinigugma, grasya sa Ginoo nga tuig 2016 kita sa Cebu nahimo nga host sa International Eucharistic Congress. Ug tungod niini ang atong mga pagpangandam ug atong pagsaulog, dako nga grasya sa Ginoo. O kung atong pamalandungan, lawas ni Kristo, ang maghatag o kusog, kinabuhi, hinungdan aron, labi kita nga makasayod nga kita lawas ni Kristo, o labi nato ikabuhi, kining kamatuoran, mao ang Eucharistia. Tungod kay ang Eucharistia, mao'y labing mahinungdanon o tuburan sa grasya alang natong tanan, miyembro nining lawas ni Kristo. Mga hinigugma sa daghang pagtanaw sa Eucharistia, usa niini maoy atong pagtanaw Eucharistia nga mao ang kalanon. Jesus gives Himself as food to eat and as drink alang natong tanan. Tingali sa wa pagtuo, gamay ng ostias, gamay nga tinapay. Tingali sa wa pagtuo, kining bino, ordinaryong bino. Salamat sa Dios, gasa sa pagtuo, kita nga mga Kristiyano moingon, nining ostias, diha sa Santos nga Misa. Nining bino diha sa Santos nga Misa. Human kini ihalad samahan o gipanalanginan sa Dios, mahimong pagkaon, mahimong ilimnon nga espirituhanon. O kung mao kini ang atong giambitan, kini ang magdala kinabuhing Diyos nun alang ni atong tanan. Sa pagkadako sa gugma sa Dios nga gihatag niya, iyang kaugalingon alang nato, isip atong pagkaong nga espirituhanon. Giingon nato kining segment gitawag Body of Christ. Dili ako malimot, giingon sa presidente sa International Eucharistic Congress as Bishop Piero Marine, sa atong pagkalawat nining ostias diha sa misa ug sa pagingon sa pare body of Christ ug sa atong pagtubag, amen, atong gideklarar kini dili na ordinaryong tinapay, kini dili na lamang ostia, pero kini lawas ni Kristo, si Kristo nga Dios, si Kristo nga tawo, si Kristo nga manunubos, si Kristo nga naghalad siyang kinabuhi alang natong tanan. Kini lawas ni Kristo. Pero dugang pa ni Archbishop Marine, pag hatag nato nining ostias o pagingon sa pare, lawas ni Kristo, o sa atong pagtubag, amen, nahimo kitang tanan nga nangalawat, lawas ni Kristo, miyembro sa iyang lawas. Mga dunay nindot nga awit,
Pilipino, kanta din nato sa Pilipinas, one bread, one body, one people. Kitang tanan, no? One body. Nga buot ipasabot, doon na kita'y relasyon. Doon na kita'y kalabtanan. Doon na kita'y responsibilidad. Doon na kita'y usa ka sentimento ni ining body kay kitang tanan miyembro sa lawas ni Kristo. Katawan ni Kristo nga gipahiusa, nga gipalig-on, nga gibayaw, giisa sa kinabuhing Diyos nun tungod nining Eucharistia. Nga kung hangyo nga unta matag-participate nato sa misa, labi nato masayran kining misteryo nga gitawag kita sa Dios usa ka lawas. Og tungod niini matud pa dili pwede nga may ngon kita ako labot sa uban. Mangin labot kita kay ngano man matud pa man gani sa pulong nga Tagalog, no? Ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan, no? Tanan kita dapat maguna-una unsa may kalipay sa tibuok lawas, unsa may sakit sa tibuok lawas, bahin ako nining kamatuoran usa kita kalawas o labi na kay kita nagkalawat, nagambit usa lamang kapagkaon, usa lamang kailimnon, lawas ni Kristo, dugo ni Kristo. Mga hinigugma kining panguna-una unta bahin sa atong pagpasalamat sa Dios. Pag-abot sa Katsila, March 31, 1521, Easter Sunday, natabo una nga misa. O si Kristo nagpabilin, sugod santo, si Kristo uban nato hangtod karon sa atong komunidad, pero labi na sa Eucharistia, sa Santos nga Misa. Unta kitang tanan, katawan ni Kristo, lawas ni Kristo, pinasalamaton sa Dios tungod nining dakong gugma, dakong misteryo